Hello guys. Bao Diyos ko, ari ako sa suba. Nagpanglaot ako sa mga kabibihan ni Aragay sa mga kabibihan ni tatay kay magurwa. Sus Maria. Kay nagurwa sila. Ito sila oh. Te. Ano pa ni? Ay, naku. Aragay. Oh, aragay. Kaya ako sa likod sang balay. Tabi-tabi lang. Kaya ang mga kabibihan. Ari ako sa kapuno. Nang laot ako kabibi ni tatay kay tungod nga nagruwa sa. Makadtong sila karon sa taramnan. So, te may pulos kasi na, Te. Kaya ina karon hindi ina sila karon mapuslan, makaramatay kina sarang kumanhan kay hilo. Kay nagpanghilo sa talamnan kay ano na ni gani. Bung adto roman. Adto roman sila sa piyak. Te. Perte nga kabibihan ni tatay. Kay si tatay hindi pwede nga magnilaot sini sa ila. Kay tungod nga may pilas iya si tatay. Oh, lang tawabla. Te, labot ako yak kung diin ka pang laot ni sila. Hindi ka da! Ha? Kamu karon? Eh, Linda! Ha, Linda! Oh, te. Gururuwa pa kamu bala oh, ara iya si tatay ga katulog. Te. Perte nga nila utay ka mga bibi ya. See you guys. Ano mo na mo gina ang haraan? Na may picking duck pa na siya nga 3 kabilag nga nabilin. Damo pa gina yung manok ni tatay. Araw na. Wala nang pangpugo iya si tatay sang iyang mga kasapatan kay tungod nga nagpanghilo kay nagdirect na ang taramnan.
See you guys. God bless.